Okay, second question niya. Ingon pa niya, asa daw mabasa nga ang misa sa pari sa mga patay makaluwas. Una nato nga gitawag og tubag dili pagtulunan sa Iglesia Katolika anang sola escritura. Usa man nato pagbantay nga kanang iyahang gituohan sola escritura. Kanang kusog kay ba moingon ba nga asa mabasa sa Biblia kapitulo bersikulo. Kana nga pagtuo is sola escritura na. Kana nga klase nga argumento ang naglimen or ang nagdagtawag anang gihuptang pagtuo anang maong tawhan nga miingon nga walay mabasa di ko mutuo mao nay tawag anang ang iyang barahan is sola escritura. May na kun ato ang tawag anang makita, kun ato ang makita mingon sila asa mabasa kana nga klase nga pangatarungan, kana nga klase nga argumento dili na baruganan og argumento nga gihuptan ni Kristo og sa gitawag og mga apostol. Kay kung mao nay ato ang baruganan unya di baruganan ni Kristo tabla ra nga nagkuha tag bato gipokpok nato sa tungkol galingong ulo. Diba? Nga naman tungod kay sige tag-ingon nga ang ato ang pagtuo gikan kay Kristo. Unya pagkahuman nagtudlo tag butanga dili iya ni Ginoong Kristo. Parehaan ang sola escritura. Parehaan na magsiingon nga asa mabasa sa Biblia kanang magsipangitag asa mabasa. Dili na pagtulunan sa Ginoong Kristo. Nabi, at atong i-challenge na itong mga higala nga mga di katoliko, be, asa doon na sa Biblia, nga niingon si Kristo kung di mabasa di tinuod. Paano mabasa sa Biblia? Ang mahitabo, kung ato ang tawag ang tanaon, kung misal ingon asa mabasa, dili na pagtulunan ni Kristo. Pagtulunan na sa mga protestante, nga mo ilang ipamugos sa kung di mabasa, di tinuod. Mo ni wala sa Biblia. Okay, karon asa tawag anang ato siya ato ang basis, nga makaingon ta nga, tungod sa pamisa sa gitawag og pari, naluwas ta. Hinumduman nato ang kanang misa sa pari mo nang giingon sa Malakias kapitulo 1 bersikulo 11. Kung sa man nang giingon sa Malakias 1:11, gikan sa pagsubang hangtod sa pagsalop sa adlaw ang putli nga halad igahalad ngadto sa Dios. So kanang putli nga halad, siyempre ang kultura sa mga Hudiyo kaniadto naagid sila tawag anang eksakto nga offering mismo dito sa altar, dili sa table. Pag mingon tag putli nga halad, naagid sila ihalad nga sakripisyo. O sa laing version, putli nga sakripisyo igahalad dito sa Dios. Kinsa man na nga sakripisyo? Ang kana nga sakripisyo nga putli walay lain ang ato ang Ginoong Kristo. Gihalad niya ang iyang kagwalingong kasa sa paagi nga maduguon apan isubli-subli kanang pamaagi sa paghalad sa dili maduguong paagi pinaagi sa pagsunod. Sa mando na Ginoong Kristo nga do this in remembrance of me. Buhata kini sa akong handumanan. So katong putli nga halad mo utong lawas ni Ginoong Kristo. Mo naggituman sa Iglesia Katolika Apostolika Romana nga adlaw-adlaw sila maghimo adlaw-adlaw maghimo og paghalad sa santos nga sakripisyo. Ang maong gitawag og mga pari aron pagtuman sa kabubuton ni Ginoong Kristo. O sa katuyuan nganong maghalad man nga tawag anang putli. 1 Timothy chapter 2 verse 4, kay buot sa Dios ang tanang tao maluwas og masayod sa kamatuoran. So buot ipasabot kanang paghalad, kanang sakripisyo og dili madugong sakripisyo katong giingon ni Ginoong Kristo. Do this in remembrance of me. Si Kristo na. Question, makaluwas ba si Kristo? Yes. Sa unsa mang paagiha nga naa na si Kristo anang maong sakripisyo ha. Pag ingon ni Kristo, do this in remembrance of me. Sa unsang paagiha man nga mahimo tong iyang tawag anang gisugo nga do this, pinaagi sa pagpikas-pikas, pagtipik-tipik sa tinapay, nga isubli ang iyang pulong. Nga, this is my body and this is my blood. So mahitabo ang dili madugoon nga gitawag og sakripisyo. Dili kay celebration lang kay unahuna karon sa mga Katoliko manggod ang misa purely celebration dili. Nabito nga naiuban nga purya saway lang, naiuban nga magsayaw, maghimuon ng tawag anang entertainment area ang simbahan dili na mao. Usa kana ka dako nga tawag anang abuso diha sa liturhiya. Nga naman kay ang misa dili lang kay kana usa ka selebrasyon kung dili usa kana ka sakripisyo og pagpanghimayad sa mga sala. So, mo na ang misa. Karon, pag ingon nga pagpanghimayad sa mga sala, kinsa man ang naay gitawag og mga sala? Ang tao. Question, kung mamatay na ba ka?
Nawala ba imong pagkatao? Wala nagpabilin imong pagkatao. Gani every sala nga ato ang gitawag og mahimo naa gyud siya damage. Every sin, every violation sa balaod sa Dios nga atong gihimo naa siya damage. Kinduha man na ay guilt, na apoy damage. Kanang guilt mawala na sa pinaagi sa gingon ni Kristo, si bisan kinsang sala nga inyong pasayloon kini na pasaylo, og si bisan kinsang sala nga dili ninyo pasayloon, dili usab kini pasayloon, nya mas nailhan naton ang karon nga kumpisal. So mawala ang atong guilt diha. Ma-erase ang atong guilt pero magpabilin ang damage. Tungod ni anang maong damage mo nang mag-antos ta. Wala naman tay guilt, gipapas naman. So gitagaan na tagkaluoy, gitagaan na taog tawag ini nga kanang kaluoy sa Dios. Gitagaan na ta sa iyang kaluoy ba? Pero kinahanglan bayaran nato ang damage nga to ang nahimo. Makita nato nga diin ang maong gitawag og celebration, ang selebrasyon sa misa usa ka na kapag panghimayad sa gitawag og sala. So every misa kadtong tawag anang tawo nga nakasala nga diin gibayran niya ang iyang damage dili sa impyerno, gibayran niya dito sa lugar nga linisanan nga sumala pa ni San Judas 1:23. Diya sa gitawag og Biblia, sa kwata sila or tawag anang luwasa sila, pinaagi sa pagsakmit kanila gikan sa kalayo. So kanang kalayo ha dili man na impyerno, kay ang impyerno wa naman to kalingkawasan ang luna sa impyerno. Di naman mahawa ang kalag. Di po na langit kay walay kalayong pag-angto sa langit. So gituuhan sa simbahan Katolika nga kanang kalayo nga naay temporaryong pag-antos og mahawa pa ang kalag didto, mauna ang gitawag og purgatorio. O kanang purgatorio mauna ang luna o estado sa mga kalag nga giandam na para sa langit. Dito na lagi bayaran ang tanang mga damages. Mabuto ni Ingon San Pablo, 1 Corinthians chapter 3, verse 15, apan kun masunog kininan mahanaw kini kaniya, apan maluwas siya nga nakaikya siya ni ining kalayo. So kadto man kalag nga naa ni anang maong gitawag og kalayuha, mahinay-hinay silang gahawa dito pinaagi sa pag-ampo nato og ang pinakataas nga pamaagi sa pag-ampo ngadto sa Dios alang sa ilang kalag mauna ang gitawag og santos nga misa. So kana. So ang mahitabo kadto makalag nga naa dito, masakmit sila pinaagi sa paghimo sa santos nga misa kay ang madawat nila nga grasya, ang madawat nilang indulhensya kadtong mga aksyon nga gihimo sa simbahan og mga aksyon sa mga tao sa ilahang tawag anang pamilya nga naghimo og pag-ampo sa mga kalag sa mga nangamatay na. Sa mauna ang tawag anang rason. So, question, asa mabasa ako nagikutlo. Ibasa na nako ang gikutlo na nako ang mga nakasulat sa gitawag og Biblia. Pero kung mayroon kag litra por litra, ipabasa nimo sa kuha, di lagi ko musugot lagi ana kay protestante na dili na pagtulon ang Kristo kundi mabasa di tinuod. Kaya kung makabasa sila o sa Biblia, naningon si Kristo nga kung dili mabasa sa Biblia, di tinuod aw kana. Maningkamot yung mangitag mabasa, aron lang matuman ng inyong gusto. Matuman ng gusto sa mga protestante. Pero, ako, almost 25 years o almost 26 years na ko na si katubang aning mga tawhana, never pa ko nakadungog nga naay mga protestante. Nga niingon nga, nakabasa sila nga kung dili mabasa sa Biblia, di tinuod, gitudlong Kristo. Di jud ka makabasa. Never ka tawag anang makabasa. Nga naman kay wala o wala gyud na gitudlo sa atuang Ginoong Hesukristo. Alang sa mga dugang videos and informations, just click like, subscribe, then click the notification bell for more updates.